Subsob nga training sa kabarangayan ug ngadto sa mga sitio level sa Talisay City alang sa disaster response sugdan kini karong buwana. Matud sa chair sa Committee on Disaster Resiliency, Councilor Danny Caballero. Pipila ka mga kawani sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ipaubos sa training aron sa pagpahinumdum sa mga talisaynon nga siguroon ang ilang kaluwasan. Inay ang ilang kabtangan panahon kung adunay katalagman. Kinumduman nga mitala og 7 ka mga tawo ang namatay ug 6 ang naangol tungod sa flash flood nga nahitabo sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino niadtong Nobyembre sa miaging tuig. Ilang gitinguha sa kagamhanan nga wala nay mahitabo pa nga susama. Importante kayo nga ang mga tao mutuman sa gyud sila. Kooperar sila kay ang city wa pa magkuwang sa mga pahimangno. Mao gyud gusto ni Mayor Sam magud nga kinahanglan gyud nga i-train ginato ang atong mga volunteers kay daghan mo gyud mga voluntaryo nga mo apil sa disaster